Nasmanang dia. Kuya oras manang nang hay-hay kay ada hay-hay na mukas kay daan namang pamilya. Hindi mapilan sa butang, malintang na ka. Pili na rin abot kay butang. Para maging musuman lang. Ha? Suman. Nang hawak ni man nang ramutan na. Ha? Amot man ka? Muot pud kay nagdagan-dagan lang ka. Bitid ko, diabot sa. Nang dagay kog sinina nang. Ito na. Kasi man naghanag sinina niya kasi klase ni sa mga master awa. Hindi pa. Inukay ka ni. Karihang ganahan nang. Master ha. Ani, di ko dagan karihang ganahan dia. Ya. Ay okay na. Bitaw daghan bitaw kog sinina. Sinina pa Hindi imo. sa daan ni kay kawano na. Daghan kog sinina pero ang agahang ganahan. Ang porma kabulingit ko. Ha? Ha? Ay fanang oh. Ba ko lingaw man ngari ko Sulugan ni nga ni may ngani. kaya man. Mamang Marilo. Shout out Ate Marilu ingani ko nimong mama. Marina sa una. Sindag pang milo, sindag pang mukas. Ah, man na. Hay pamilya sindag pamukas. Alagi. Sindag pang mukas lagi, sindag pang milo. Oh, gilay ko. Kasi mamukas uban. Bukutukuton rin. Nagabot ito isan no? Gumot na. Hindi na malimta na. Kaya ibutaw na dito. Kadyo pod. Luwa sa hinangin. Mara sundugan sa mananghilin. Nga manghay-hay daan ng pamilyo. Hay mamukas. Ah, mamukas. Daan ng pamilyo. Sa batoy, dugaya pag ang parcel mabot eh. Excited. Excited na ko. Bitaw. Kaya na nag-una. Nahaman naman kong panglabas sa huwang labon na napagadyo ko yung last batch. Para tiwasa kay takit ang likod. Kapit kuan pa ni ham-ham pa. Napay mong labon na. Ang rina sa una dito sa mamukas og mulandong na kay nagkurandong na mangamig na pud kinahanglan mamukas init pa. Bitaw. Kaya nagpamilyo ni mo mura na pag basa. Mamilo kaghapon na sap na sadlaw mangamig na. Basa na pagbalik. Alam mo sa mangamig. Sa grabe sinisa mangamig. Makailit sa nangamig mo rin nakailaw. Bagong guli, way lingaw. Ngari ko sa bus, pag nagpangayhay. Di kan man po ko ng laba. Ngari ko sa bus kay nilantaw ko ka ng malbiri. Hindi pa may hinog na pakitaan mo. Laay mang good. Mga bunga ni dyan na hilaw pa. Wala po isa. Managanahang lantaw-lantawon. Ha? Laay ko dito sa bahay. Daday hinog isa. Kaya may naghanag bunga na. Wako'y tarong nga vlog karon kay ang laba lagi ko. Unsa. Laay jud ko. Dali ko sala ginoo kog manok, manok. Kisa rang iro ng gukod. Hanggang palibot ta. Og mga iro to ang gukod og manok. Gusto ka ng iro ng isa? Kabang! Uli ka! Maray kasamang palibot dari. Ilaay man jud ko. Si Aliana ko natug. Ngari po ko sa bus kay naglulantaw ko na bahinog nga kapayas kay alams na constipated na pug ko. Ano na ko kasukang nanay kay kanang ilay ko mutuman. Dapat ko mainom og tubig. Warm kada buntag. Daludon man jud ko. Nangita ko kuan pasyon.
Hala. Kita dyan kung isa ka buong pasyon niya. Hinog na. Ano mong namang passion fruit. Pero lahi ni siya passion fruit. Lahi ni siya sa passion fruit des ni Agi. Lahi hinog. Gamay lagi po, no? Duha na tanan. Passion fruit. Naman tayo daghang bunga. Hilaw pa na. Gilaay, jug ko. Madlik naman po ko mga naidani kay basig na ihas. Dapat hinog sa ilam di Madlik naman po kumukuha. Basig na iul. Pari di hinog na ni siya. Ang kuhaon. Padong na siya makuan. Nailam gamay. Pwede na ni. Tapos mga pasyon fruit to. Naghampon ni siya bunga. Ito na pihinog to Kuan laman ka ng awas di si jadag ko kay kuan man nga na mag awas si kakatay ba nga ni kagang ipanglabhan to namukas na galimpog ko ngari ko dari kay magtanaw ko sa mulberry nahinog naghanag bunga ni daghanag bunga nalagas na naghanag bunga na nadahinog ay naman kaniud dahinog ayaw dapod tanan na naghanag bunga kanitanan tanan dyan na sakat sa gipamuungan na naghanag sa bunga Ada sa taon pauwan kaya mamama lang ang hay. Dakoy kuan lang. Ayaw Gamisa. Ano na? Ano na? Pungga. Bukas naman ko na. Sila mandi. Ha? Uy, may para kwarta. Pila pod? Nang sila may kanon. Nakoy naipandad to pandisal. Luto. Luto. Pagalo gali ko nang kaagluto ron. Ay kuan. Kalibang kasi tagkaagluto. Ay salamat nana jud. Nabot na jud kang ipabot kay ang cellphone gabaw na. Allah, kalipay. Nabot ang parcel. Ang kos ang cellphone. Ana. Pila man? Dagdungan lagi duha. Alo sa krejat. Yay, nabot na ang parcel.
Iabot na dyan, hindi paabot. Nang order nga kissing. Ha? Oh. Nanaghang ipaabot nga kissing. Nadubli bito na ako pag-kuan, pag-order. Pero okay ra kay lahi mag-style lagi sa ang tanawon. Brato ra basta mapalit ka sa online. Kaysa mapalit ka sa merkado tag 200. Ano mo na, bisa gusto paitan mo na. Dari paitan ta katurang ganahan. Ha? Mas mura na masaha na. Lagi ngari isa dia. Karing isa may ganahan. Hindi sa mga kusa. Ha? Kaluwi, pwede ina. Hindi man na magsigo, kaya lahi man na kissing. Hindi man pwede. Bisan pa, basig na sige. Hindi. Lahi. Ay, masabi. Habi ko nes gawa sa kuan, dyan naman yung style. Pero mas nice. Nato ka sa ho. Ha? Panala sa mga kami. Kaya siya walang gamitin. Ang isa yung silpin. Ha, ito sige ka sa tinigan. Pag ipasakalan ko. Kaya gahang kissing na grabing gabaan na. Panala ka ang order na, dali na dyan. Dali naman eh, pero para may simana. Nice siya. Sumali kang ipaabot, pero kaya siya walang gamitin. Mas merkado kay mahal man eh, tag 200. Sige ba ito? Sumarat to ah. As manang dali sa kagikan ng umana cross mo ng sa imperno, manak sa imperno. Diha. Nagluto sa kadyo. Kita ko mo kadyo das kadyo na to. Nagandagas man ang bitaw. Di lalim na ako, di lalim na magsuman man ako. Nagdulali magaban hanjo ra mura harus pangadoon. Pero Labi na dyan labing initan ng pag... Plansahan na laman nang. First ang gingon mo, ang sa una, yung plansa. Patay ka sa kuryente. Sa dapat ko na magsuman plansahan, kasi nagdaginot ka na makasapi, gastuhan ninong gag plansa kuryente. Mas may mga magsaging kag may tamundoy. Hamon sa ginga. Tamundoy. Mas tamundoy. Dara naglabliter, ngayon pabasa sinahan. Sama na. Labliter sa bata niya. Mata niya. Bata sa tayo mong gasag. Maning, dari mo diya, wala tago, ano ipabasa sa inyo. Wala sa nidaanan gibilin. Nailabliter ba? Nasakpan ng bata. Dila Wala man pa na eh. ipabasa na na Kung sinahan. kasaging tamundoy na eh. Tamundoy. Kaya ba kasaging tamundoy? Saging. Saging ang tamundoy. Saging. Saging ang tamundoy. Ako doy. Kung saan lang mo lasang sauna? Magmay, sa ko na be, bahusin na. Manang bahus saging. Ako doy ha. Tapos nanay, saging tamundoy. Saging ko ani, kanang nay, saba. Hanggang madya na. Ha? Ama, ba dyan? Medya. 5 francs na nanay. Oy, ibang tara. Ginamos day. Ah. Labas nga. Hilog-hilog nga. Like baho man. Kung saging mahalin sa daong mo, lisap. Naglindig na yung maghat. Ang tamundoy. Ito bang, hapin sila sa sauna? Lagi mo na itang muna itang palwada na hinuha. Wow. Kaya gusto na yung tamundoy. Tengah saging. Ako punipun. Dalaw, timbas Ano mo. ba ni? Kasi ka baka pa na to. Ha? Tono. Diba, Kapi nga way, kamay. Grabe ito ba ga? Hindi kasi interno lagi ko. Manang ito, nagdagas man ang. Hindi mo nagdagan nga, na-order dyan mga Nang paratag naong nang. Bo, pinag dyan way hangin. Tara po kipon. Kasi ko lang tara po kipon. Yali anak ko, salamat sa Ginoo. Wala naman rin Naka-adjust ang ubo, kanang nagsigi ko kagpasyon ko. Sana all. O kadukot. Bitaw, mara dyan to. Nakamatay ka sinanay, nagunsong kong kagas dun. Aslong. Nakadulag ang ubo dito. Masamong tinagawang snack. Lara. Pandisalo. Mga nang pili na uso ron. Mga na yung snack na rin, makapulpud. Naisa ko na. Na, kasi nakailada ni
Karing dakat. Kanan na ihatag nila na yata. Dapat ko'y passion fruit. Jaragang passion fruit, buaw dagko. Gamang pandesal. Hindi magluib. Dagluib ang pandesal gabi na gana. Paul na. Magala ko ikan kaunog rice. Aray ha ada. Ada yung isabi. Pandesal. Niya po naman nga ha. Kani, lahit man. Hindi sa lagi sud sa rip. Dada. Agaman kay dia ganahan dan ni. Kay makanahan na sila kuan. Menang ah. Iat ko no. Nakahilin dia. Kitas ko yung subat ang impirno. Luinas pa nang di jud lalim nang maghawog, di jud ko mahawog jud. Sunog mo na ba? Bin sunog ba? Pamampul. Ha, wa. Ya guys, lami. Wala ang kami isa. Pero nang ito. Ya. Ang maningan maglandaga. Kapwistit. Nga. Ha, kapag matawag ko sa amin yung wisdom. Lami murag. Ang kami isa. Kaya pag mabulol sa bahay, ito niya po among dinangay sa hapon. Ano pa? Wala pa. Sila na din, makaandan ni. Eh, Makaan. sa manido. Das Valencia. Tulay kumasa na pa na. Karalo na na eh. Wala pa kayo baligta. Manila naman yung baligta. Bawa mga tao kaya di mo makaandan ni. Ang matuho kayo na. Ang daga. Ang daga. Tapos na na eh. Ay, sa ko, malapag pamagha. Ang kami isa, ano lang. Kinaw. Harpas nipon, managsag. Hala. Ito. Nay. Wala na pa? Basa pa man. Ay, ang gano'n na no. Lamiin. Amis na. Kaano ko, iat. Pwede ka nagpakpak. Bawa. Tapos Nanay. na ito, sayang man. May saging kayo nila susot. Tangita mo doon, yun. Kanistel, nay. Ha? Kanistel. Nasa? Kanistel. Grabe, magniwang na pandesal na saging. Kanistel pa may pangangan, sagol-sagol. Ano lagi? Kaka? May kala ko na na, usa. Kamu ito siya. At yung ihatag Try mo na sa yan. na. Sa hindi na ko lagi na na. Saging, di ka. Sa mundo eh. Kanistel mo, nay. Hindi na ko tanis tinukan ka ang ko na usa. Sabi, hindi nga abdi. Yung nga. Ito, hilaw-hilaw ang rulo bitaw. Hindi na ako nabuntag. Ang ano, probinsya na, mahimog ko siya masimaan. Ang si tatay kay buntag, snack. Alis, snack. Malaman nga na, wak ko nabuta. Bitaw. Sa nabuta na kay, inaligra na yun. Sa una kasi gira magdaros tatay. Ha? Diyak mo diyan. Para sa may snack sa unan ninong, ano to? Gusto naman. Diyak, ulit tutasan, luto. Hindi ba, how? Karong kay maggunawas na nay, magatang na sa pandesal, lahat tik na puno ka na may Yung pandesal. itong kasikan. Ang kaman? Ano si pangangan? Ang balihan, Sa parang. pagmadyo. Hindi ko eh. Sikan mo lamig yan. Mamay hermana nga sa una. Ikaw, kabot ko. Kaya nga tagal dyan na kasi tuglili na sa kuno na balihan. Makawa. Yan, napakawa. Kaniti. Ano ba? Nipis, na. Gusto kan ka dyan? Pati ka ni Mausik. Nasa lami ang kuswan. Anong chiko. Labi nagbutang sa rip. Wala magtiko? Mas lami. Wala magtiko. Ato ko na sa tan. Nga. Asa? Kasi bunuan dan eh. Ha?
Ato asa ka mo ato? Hindi mo. Nga ni? Hindi. Chiko pa. Di ko mo tubas. Mas lamig pa ni. Hindi ko ganahan eh. Mga ginagawa mga kapuwa. Oo, ang kinuha. Mas Nasa malang mo ito eh. Nakaadyo sa hubukan eh. Ha? Tinadjigin yung Kata ko Julie. tuloy. Ano? Nadjigin Pero kayo po. Ano? Si Roy, tinga kong Roy ba? Kayo kubuhon si Jam. Mga si gani. Magkaon si Jam. Sa dilaw pa din. Mara dyan na nagsiba na. Napayain. Huwag ko kuning inam ka ng lagundi. Ni Pais ko lagundi. Kaya imnan. Kuha na ginadjog inam. Kanila yung sige kaon. Nainam ito ko ba niyo mo? Di. Ni Pais ko karon bago. Ah, sa una. Sa unang ginom karon wa. May nakadyo na alam. Grabe. Isang pag-diet nga ni. Manang. Binabag ka kanro. Hala ka lang. Pag-diet jud nang. Kaya na yung braso. Nagangipon. Nag-diet na gani. Wala ko nagkagluto. Braso kay si mamagha. Maglaba. Mas di pagkasag nga na. Mahal na kung braso kayo. Panglaba. Magin makadaka. Duri masanin. Lisod. Duri at sa. Ako ilan di ba? Lisod po di mga sagag nga nagsipang uso. Atang laron ram na ka na. Ay. Ato di. Lisod pagka kumudak kagang ko, niwang mong ko. Madya. Namamagha. Maguna. Nagkilay-kilay ko, kagitagaan ko nga isag pangkilay. Grabe pagkituma. Ako ko kilay. Ano po? Gusto yung mangilay sa kad. Mangilay mo sa ulang problema itong kulurang pula mo kilay. Pas yung tangal nga doon. Kamu na ubo. Ikaw ito ko na. Nadyan mo dyan mo, bo. May buntog gilid kalimtan ko baro. Magilok lagi. Ano ito? Hindi. Yung daw ka, Bli. Ito, pandasal ka kansin pakita. Sa sayip kami mo. Sige, steam mo naman ako. Pahit na siya. Pwede magdibatas rape na eh. Pansal. Panos. Di mamanas. Mapagay lapos 24 hours. 2 days mo. Akong 5 days, 4 days. Butang 4 ngaron. Pagkawag masingaron. Naras na misa. Ngahan po mga bata. Ah, di sila mais. Mabayat tagkuhan ka lang na initanag pan. Ha? Initanag pan. Toaster. Ngay toaster yung basta. Siguro ka kaya. Nasa regalo. Tigamitin. Toaster. Karena na steamer man. Na may steamer sila na. Katulad na steamer sa dangagan. Ano ito ha? Mora man to kay ngaskado na waman gisangga sa tubig kinamagi gisangga. Di pa kaso sa ang tatay. Kurinti. Kurinti ka ektan po ka. Tanawan to. Ano sa pekas be? Tiraw ko. Kung sunod na kataan sa kurinti ka, pagtrabaho nila. Pagtrabaho na itong paan. Ngayon. Aslim lagi na. Bilami. Ahat man. Ano kayo mo ba? Walang tamis man sa Juan. Maju pagdara. Ako pa rin ako. Minsan may pangaon. Wala mo na tas. Ano yung pagtrabaho mo sa dito? Terus ko. Kasi ning ma. Ah, nana. Ajo kami. Hindi ka nagsilpon. Ano pa mas niya? Napagjo ko labon ng nanatiwasa kasi tanga baga. Mas manang ni sa amin mga gonta. Project na siya sa amin kay luag na. Ang yung hukam. Sabi ko lang sa amin lang be. Agahang sa amin ang dugada na to. Di dinay ko ang kaya ligon to di mabali ka na rin Kuan ipalisdan. mo na ma. Lapas na grado. Hindi na magkarap-karap na. Sibo man na. Double vista man eh. Na. Mabita nagkangkuan. Kalusi. Mabita nag-sponsor ni Rosie. Hindi ko magsama. Hindi ko kitas lagi. Asa na mag-release. Apila ko ba? Sa passion. Malingin lagi nga na. Ba, ano yung kami lang. Nagyan na dami na pagtuwog. Diyan kagabi eh. Ito sa din. Dug na dug na tumatok lang po siya di ba? Ito simbahan kayo matug mo na. Hindi mas kwarto. Karon na lagi sa una bitaw. At ang di din natug sa una. Suma, matug na sa una di dyan. Pinakatuig ka to. Abot yung panahon din matug na si Dana. Di ba niya sugat? Yes, Ali. Daniel, Reels na. Reels na. O magkakita.
Ito din mo. Hindi, nawa ko. Si Bugari. Ito na po na video Sa na. manang, yung kaas manang gani. Kailan mo gani? Nagnaagin sa ni. Kanistil. Sa una, yung kanistil. Kung hindi ka Kapag may kuhan, passion fruit. Namurag balot. Kalmay. Nabintas. Ay lingaw. Kuya mo mga anak na iba. Kayo lingaw. Sing hab-hab. Hab-hab kayo. Lalimang pagkag subatas ka doon. Kaya Manang ujas manang ay. Nagdagan mo at guko. Kita mas alam, kita mas alam, bahan Hindi ko ito makapirait. Dagan-dagas mo lang. Hindi ko ito makapirait. Oo, mga mo kaya matugtog. Hindi mo nasundang. Kapirait mo ito mag-agas nga na magsalikuran. Mahukas. Umilagin eh. So, dapa. Kamis na na. Kasi na liso. Hindi ka na. Baka sa'yo mo man ha. Kagas din. Dali na kinakaan pa mo kong tamis. Kaya tag na Eliana. Si Glilis Rip ba? Si Eliana kay Conjud ka ng di sa Eliana para sa bang bata. Na makakitag pagkaan sa Rip, mangunga si Jadi. Yan naman. Kaya Mga mga nimig, mga Diyos ng diksi nga. nag-goal sila ba? Minsan nga. Parang Nagkaitan ko na diksi. Nagkaitan ko na nga. Legend sila uban pa na mangunga. Si Ja. Muli, mo corner din. Kaniklaro sa kado hilaw ni. Kaya mapuwa. Kaya yung mga Diyos sa Rip, bitaw. Legend sa mulan mo. Tanaw na si Ja. Hilaw, nung ipo may hilaw man. Natagak. Ano naman eh. Natamis. Daras man lang. Ang balang si Ja. Tinujaging Julie nga. Shout out, Mama Julie. Nga. Jang tambal sa jang passion pro tara. Lagana dyan bangit po niya. Tubangan dyan kanunas. Na may sabaw ng mga anong kabuok. Grabe ka ng lubis yun. Ito ka mga sa pagbiso. Okay na. Karang sampol. Nagtirak ng tijan. Gagbar. Ito, tizan. So, namadak mo yung mamag. Wala lang ka. Kaya ako. Sukli nga. Pedaratos ko an. Ako lang tizan. At si Terry ka na parang nagnaong ni Manang. Isod ko. Nung yung pahat na. Napalabi. Hindi ka kuday mo niwang. Pahat ko ni mo. Ha? Muniwang ko. Bakit nagmuli sa October? Kaya magpa-check up ng IUD ko. Nahalik sa IUD. Pag-gari, tulog pa gani. Ito. Pa-check up ito na nga na. Kaya tuwid, pa-check up. Kaya masig. Madong na ipon ni. Di, ibang tugay na. Na, nasiga pa na ba na ha? Di ka kung labi mo ko yung tilaw. Parang maray na taagi sa ubo. Alam, hindi ay. Labi nagmahinog na. Hindi kayo hilaw ka. Aglami ka nun ko an. Putumaya nila ang beach. Black. Ano bas? Antonita. Parang bagong ka na naglungsod. Gusto na mo ka. Antay lang. Kung ano pa dyan ko kakuan. Naday po. Tumaya Na. Ah, ba dapat? Nasa bang ka Dr. Bean? Opisina? Hindi ba katong ikuan ng clinic ng Dr. Bean sa nakamuri Tumaya na sa ka? una kay matuk na daw kay namo kay tumaya sa ulam yung food. Nga rin malamay ka putumaya. Enggak sa kwati. Ayos. Sa kwati mo di pa sa tumaya dun. Ang putumaya ang beach kay na mangga. Hino. Tangan. Kaya ka wa? Ha? Kaya na ka? Wow, kita rapos mo nagpus. Hala, puno na. Not enough na kami. So, ano na? Oo, nga dyan talagang video karon. Pero, pasalamat lang ko sa mga tao kay bisag way na hot. Nag-upload ako way ayo. Lama pa yung tanaw. Wala ka ako. Tanaw. Sa kabuo. Madun yung vlog ka edit-edit. Ay, gracias. Naman napon pa ka lang. Yun na. Tiya, Sa oras na eh. Hindi na bitaw. Ganyan buntag. Agreyo tigsa ko. Pagkalasay. Pandesal tulog ka buok. Oh. Ganyan mga alas 11. Yun to. Saging nilang ag. ako sabi Karon ko, hapon. Saging hapon. O protas. Ano niya pa niya hapon. Buhatong kupot-kupot ko ng tos bayan sa
Aron makakanta sunod, si Babton patat, gisoy tanam. Ano na to?